this is Mitchell Van Balongag. And I am Revelis Vlogs. So this is our first time collaboration nga maga mukbang og saging and manga. I-prepare sa nato ning saging para lungagon. Go. Yung halingan na ron si Robilis, si Robili ray magahaling ani ron magating-ag. Samukan po ko nasa gawang or sa kuan? Sa baringa. Kaya taon-taon mag-prepare po may paghiwa sa mangga. Aso to? Apilo na nato ne? Kay base dong dili. Hoy, apilo na ba ni siya? Apilo na te. Kanake kibot. Kay base na hindi ko training ni mo. So while gahulat mi sa amo ang saging nga giluto hari sa may mga chika-chika mga babayi o mga bata pa dito gadula. At last naluto na ding amo ang saging nga dilong ag so syempre ato na ning haonon karon kay para i-prepare na dito sa lamisa. So una humok-humok na gyud. Humok-humok na syempre humok kay kuan man gini siya kanan hinog. So ready na atong saging. So it's ready. So na nami saging nilungag so kaning uban ko nagparote kay for kuno na siya din nami diri ulan then mangga din nami juice syempre na juice kay matukan ta na protein non. We start eating and mukbang. Welcome to our collaboration. So when I am starting vlogging since June 3 pa di ay June 3 2020 karon pa ko naka-experience nga mag-collab with Robili Vlogs. So syempre ang wagin mukbang Kami kayo. Binisaya rin siya. So binisaya rin ni Kaesta na siya. Ujidiyas, ha? Idol. Idol Ruben. Nita kaya. Kaya kaimuhang mangga. Umigin ha? Nagpasalamat data sa sponsor sa mangga. Kay kaning mangga, sponsor ni tanan. Wala may ani palit. Wala may gasto ani baya. Mga sponsor ni ay gasto. Ang amurang gasto among kusog og amo huna og kasing-kasing. Darot. Patinaw ko ano mo ang bulat. Ano? Kapag ganyan mo? Okay na bulat. Ha? Nilagpad pa po niya. So lami na po ni kaya. Di na ko manihapon ane. Kaya, Manihapon di ako katulog. bang kubra. Ako kaya to times 3 na ito pwede mo. Ato po ni mo ang sili na umang ni mo ni gidugo. Ano ang pila ni og Decoration na na. ito ko pila ni og hala. Alaway mo? Ha? Alaway mo sa mga audience. Klaro kayo. Amin, kanyang mga ikoan. Ikoan po. Alam ang kaayo. Sabi mo na tagitog. Ikaw na ba kong silig mangga? Pagalawan siya. Kanin mangga, punuan na dire sa Sikihor. Sa ako ang ikagang mo si Auntie Belinda Inaw. Shout out. Thank you for the mangoes. Thank you, Miss Belinda. O kaning mga saging pod, tinanong rapod ni. Ang gipalit ra na mo ani, ang gasto ra na mo ani, kanirang bulat o kani ang giinom nga tubig nga nay color. Tubig na. So, wine or juice? Basta, tubig na siya nga nay color. Lami. Dayon, dako kung ite. Mukbang ka. Baka mukbang ka. Nung ayaw nga nagbaba ana. Ay, jasok diya. Ay, kasi tabi. Lamay-lamay tayo. Pangalan mo. Hindi ako ka. Pwede na isa ko lang sayang mangga. Mukbang ka. Hindi ka. Nga. Hindi ka lang sakit. Gamumin ko ko. Yes. Ini kaya. Kaya
ron. Kuman ani amo ang kun ani video. Tag mangatag ko ron. Iya to sa lahat dito. Kanang diri sa Sikihor, bisag pobre me. Kuyak. Bugyan tamo tanom, di man puni among tanom. Tabang ra kog harvest. Then mo nang Panaib. Ah, di ko alam. di ba siya mangga. Mangga mo. Sige. Sige. Sige na. Ina. Dawat na dayan. Sige. Dog. Ilo. Kuha. Nawili. Di mo dawat apa mo ka om. Nalali ha. Pikiya. Bang mo ka ang ben yuhut mo. Gabi jud bro, gabi jud ko. Bye. Kung na ikat ka. Kung tas ka na kuan. Kumusta ka? Subscribe na ninyo ang channel ni Robily Vlog. So, subscribe na mo guys. Kaya para mo ba po na imong subscriber. So, syempre, don't forget to subscribe me di ay Michelle Vin Balungan. Balungan, salamat. Para dagdag na po sa ato ang kuan. Salamat kayo sa pagbisita. So, welcome. Nabusog kayo ko. Hindi kayo ba ang sabi mo? Nabusog na ka. Wala pa gani ni mahurot-hurot gabi po na. So syempre dili naman kaya na mo mahurot, so nanawag namig mga kauban diri para mutabang namo diri og kaon. So atak na mga people. Kaya dili na kaya na mo huton, so kumbati na diri kaon. Dami ang basta pino. Dami, pino lang. Hindi ka tama. Nang pagduna dito eh. Hindi na magbata ka na. Mga orange. Pineapple ah, kung cheese eh, mag-inom eh. Tirador. Wala! Yan mga. Ikaw, ito ka po niya, bata ka ka. Hindi, hindi. Gabato lang. Hindi ay. Sakpa. Minum po gani og tuba. Kauyab na ka na. Hindi ko yung mo dyan. Madyan siya atos ng lugar nito. Kauyab na din na. Hindi nagikaib Sa'yo pa na, Juliet? Oy. Sila man. Ha? Sila man. Si kuan. Di na ko mention kay sakpan. Ayaw, te, ay to kantihan. Kasi si Auntie Adelaida. Muog di ay. No. Ano si Auntie Adelaida? Ang si Jeanette? Kaya may binito sa kuan. Dito na ko gino sa pandan. Oh, sana all. Julian, gitawag ka. Yato. Ay, tigday na. Apa saging oh? Haan ko ba? Sinanay siya. Ang pagsaling yung ah. Wala lagi si Ate Lisa. Hindi kaya? Wala si Ate Lisa saan eh? Ang ko na, yung kwarto pa mo wifi. Hindi ko na. Ay, sa mga kamulo. Sana. Nalaman ng doon ng duha. Ina ka ang signal diha dili po Hindi na, no? Wala ni Ina. Kay maka-download Kaya kung ako rin nakita mo. Ni gani ko ka sulod og Chrome ana. Ay, ay makasulod Facebook ko sa dili. Ako lagi. Pero kapag Google Pass. Sa hindi gani ka sulod free pa. Pang Google rin, no? Google Classroom. Talagang gi-block ng ubang ko anda. Abi na ako. Okay, kung cheese ka. Ako ray ga. Sana yung mo. Dahil mo nita. Kakaon ko sila. Bakit nga po sa ang sili? Ako ipuno na. Padekorasyon mo na din. Bise! Ano na? Dara mangga oh. Mangga mo ha? Mangga mo bless? Bise heart! Bise heart! Makiguna ka na. Dara. Thank you. Kaya kayo. Akit kaya. At lapas pasyon no? Gusto niya. Ang kalinaw kaya no? Ha? Music video ni Kaifer ba? Ta! Oh, TikTok ni Kaifer ba?
Pas. Kapre, prama. Ha? Yeah, you know me. Kain kita na. Kaya, ako. Mas buhay ka ito nga. Una, ilok kung siya ato. Ilok ka siya. Kay public na. Ito na, public. Public is urban. Hashtag public Una, 1, 2, 3. 5, 1, 3. Ikaw Oh, di mo mukhaon ay? na naman ka. Ikaw sa dito. Uli ha? Nagpapanhari. Pag ulit. Ang ganahan. Paano mo? Nakuha ang subo. Ang balik ang ba? Ito. Ano na bitis ang subo? Hi. Jump hole! Oo. Sabi mo na tasaging. Sana ka? Asin. Wala asin. Ang tulad asin. Asin ka. Hindi sabi 25. Tan, tao ko tan. Tan. 25. And that ends our mukbang challenge. So thank you sa imuhang best ever nga first collab Robely Vlog. So salamat kaayo and sa uulitin. Thank you po sa pag-anhite. O thank you sa pagkaon. Syempre sa mga sponsor. Miss Yes. Belinda, thank you kayo sa Until imong mangga. inaw. And ang nitabang namo sa pag-prepare, daghan bi po nitabang namo. Dili bi kami duha ro. So syempre, don't forget to subscribe to his channel Yes, channel please. kay para maubay-ubay pod. So akong kaisla dire si Robely Vlogs. So thank you for watching. See you next video og I hope nga magkakulab ta Sunod ah, pohon. puhon-puhon.